Gipangguba sa mga personahe sa Bureau of Customs Port of Zamboanga ang 595 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo sa usa ka warehouse sa barangay Baliwasan, Zamboanga City, kaganiya Hunyo 13. Ang nasakmit nga mga smuggled nga sigarilyo resulta sa mas gipalig-on nga anti-smuggling campaign sa BOC sa Region 9 ug BARM. Pinaagi sa Maritime Patrol Operations sa nagkadiyang mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi gikan niadtong Nobyembre sa milabing tuig hangtod niadtong bulan sa Abril 2024. Gilangkuban kini sa 8,816 cases ug 1,014 ka mga rim sa klase-klaseng mga sigarilyo. Gipangtabas-tabas pag-ayo ang mga sigarilyo, gibasa dayon gipaligsan sa payloader aron masiguro nga dili na kini mampustan pa ay gilabay sa sanitary landfill sa barangay Salaan sa syudad. Gawas sa BOC, misaksi sab sa public condemnation and destruction activity ang PNP, BFP, mga representative gikan sa Commission on Audit, Department of Health, LGU, stakeholders ug tanang partner operating units. Gidayeg ang pagpaningkamot ug aktibong koordinasyon sa BOC Port of Zamboanga's Customs Police Division, Customs Intelligence and Investigation Division ug mga partner operating units lakip na Western Mindanao Command, Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Philippine Marines, NBI, Joint Task Force Zamboanga, PDEA ug BIR aron masiguro nga walay smugglers na makapalusot sa ilang mga kontrabando. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.